Ton. I-orient sa kung sa'y buhaton. Sakay lang ka. Uy, ganun pautaan na. Ayaw, nagkamita, dalaran. Kumbay-bor. Laka na, ha? Apel ka? Ba na? Yan. Pero pulo lang ha, ang di ma-apel sa pulo. G, mura kulang isa G. Ha? 6 AM. Prepare na. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store ta. Karon sabay ta mag-enjoy ta dinhi sa Bacolod Amazing Sand. Sabay ta manglangoy ta. Tara. Nga diri ta sa Amazing Sand. Pero ang Amazing Sand gabi pa 12 midnight nakitaan. Refreshing jud ang lugar, makawala jud sa stress. Kung makitaan nimo ang ilang view pagkanindot sa dagat, kanindot sa hangin, ug sa mga ug sa tubig nga ato ang langoy-languyan nga nagblue-blue perti ka tin-aw. Nindot kaayo dinhi nga dapit mga dudes. Hello, wow. A few moments later. Mga guys, hapit do alas 7. Magkinsa daw kuno mag-banana boat. Bangon na kay talagsa na ni. Alas 7 dun, alas 7. Mga guys, mga agoy daya. Gising na, gising. Magkayak ka mo, Oh, kayat dali. Ako ato. O mabangga ka, kids. Analigo na ka? 150. Kids, 150 ang kayat. Dito tayo mga pilog kayat. Oh, kayat 150 lang daw. Gede. Oh, kayat 150. Ha? Oras daw. Oras Ben. Arkilahan ko naton to. Bulo lang naton sa kuan. Nya plus banana boat pagid karon. Kinsa na maligo arkilan ako og kayak. Kinsay una? Kayak. Arkilahan doon ako 1 hour. Raya na ibang recipe. Tuyo, itlogan. Hindi kayo tanong gusto. Ang itlog di ay buti ito yuman. Mas lami. Imong itlog butang ag tuyom di maka magpaaso. Hihi akong itlog. Wow. Pagkuha na mo life jacket na. While waiting sa atong pamahaw. Sino masakay ka banana boat? Benji isa, Kiji isa. Ading mag-banana boat ka ding po ding. Ara daw si Benji. Mabayad daw sa banana boat. Dogang no. Good for 1 hour na. Ton. I-orient sa kung sa'y buhaton. Sakay lang ka. Uy, ganun pautaan na. Ayaw, nagkamita, dalaran. Kumbay-bor. Talaga nakasabot ka, wala. Sakay gyapon. Taman doon, orientation. Tuyong gatian. Manding anak. Oh, sige kayo kid, sa picturean ka anay. Dito juga. Kunit ba? Ito mo kaning balon. Daw, magsay.
Isa ra do. Ambak pa dito. Na. Ayo pag nana. Irin. Wala. Ang kamot lang ang gamiton magbugsay. O sige, larga. Ton, hindi lang na ipabu. Ton, o sige, ton. Larga, ton. O sige, bugsay. O, okay. Don. Sige, bugsay. Sige. Bugsay, Don. Ako na perduan. Karon ako nakasakay ko ano ba? Sige, bugsay na, bugsay. Siguro yun yung halok ko sa gusto. Paduhan nyo Oh, kids ka na. Sige, bugsay, kids. Para Apaw! Tubang, may gamay, cheese, cheese. Si Cheese. Diri ato bang? Ang tour guide, wala nang tour guide kay duha lang. Ready, 1, 2, tanaw. 1, 2. 3, 2, 1. Okay. Okay, go. Oh. Okay, go na. Rating. Pwede lang lingkod lang. Oh, mga fans. Nok. Morning. Sakay doon, Nok. May arap pa bakante isa. Wait, kasi tayo. Op, may go, Ben. Bike, isa rin bike. Isa rin Bado niya isa. Wala isa rin. Iya, kulba kayo mga pro driver. Ulang lagan nyo. Ulang lagan. Racing na mo, racing. Asa lang. Sige. Ang tigo. Oh, picture sa. Picture. Oh, picture sa guys. Oh. Oh. Maxi manamuan lagi. No, kape-kape yang disuga makuan. Bangga. Ay, wow. Badlungon ba? May plano Kanindot, ba? oh. Dako kay batasan na may makuha na. Mo daw ni ang ginatawag nga Maldives of the Philippines. Ala, di ka dapit. Hoy, buslot ya anak ka. Time starts now. Nagbayad na mo dira. Wow. Nanay jet ski Jet ski na ta. Wow. Jet ski time. Pila ni? Moto naman na sir. Ha? Hindi mo man mo guyod ani. Je. O man dan masakay ka mo ka dyan. Kaya 200 ang per head. 1, 2, 3, ha? Sa Benji pa bayad? Laban Je, go! Sponsor daw ni Benji. Kadang dari. Oh. Oops. Nay mo sakay? Kayak? O nada magpakayat oh. Uy, ano din mong
bugsa. Bagong bugsa yo. Nami ang ano? Nami ang tubig ba? Dito. Gani gabi nagawas ang sandira. Sandbar. Sand and gravel. Oh, banana boat ha. Bay, bindi, siyempre. Yes. Kabati ka kato, Je. No. Ano takuan mo sa banana boat? Sponsor, bindi, siyempre. Ganahan ka da, Je. DCC. Ay, yala, basa uli ko dun. Ready, 1, 2. 1, 2. 3, 2, 1. Go. Bugsay toy, sige toy, bugsay toy. Sige. Tatlo ta. Dungan ka mo, sabot. Hoy, ala, may bata, ala. Hoy. Hinay lang kayo, di pa ka belum brief. Liko, anay kamu dang may tawo. Gani. Oh, makabangga mo kung ano mahal ng jet ski, no? Ino ka lang. Pag sinabot ka mo. Hindi mo kuna niya break. Gani. Hindi na ka maano magliko karon. Ano na pagbalik? Ampak na mo. Bang. Ala, tapos na to eh. Bangking. 3, 2, 1. Saba, ano kayo? Ay, may mahal sa'yo. Taklub. Malawas na rin. Banggaan din ako. Oh, batay. Sige, nakabutang para sa bulit mo. Ah? Wala man butang sa bulit. Ara sa. Why? Ara. Nagkulob. Ano ba kayo? Berat mo na ginabutang doon isa ang luhasan. Lock. Pagkuha na ko. Naman eh. Nami ang kuan basta ano, dagat ulan. Papa Victor Cercado naabot diya nag-abat. Hindi lang pang pamilya, kundi pang sports pa. Di lang pang pamilya, pang sports pa. Shout out to Ina Cercado, atong viral bride. Get ready na kay magsakay na sila og banana boat. 10, top 10 are excited na. Ay sorry. Okay, naung sa kuan bi, inaung sa makasakay doon. Nasa life jacket. Okay. Ay mag-orient pa mo din na? Wala orientation? Diretso na, basta gunit lang. Pero kung mahulog, balikan lang, dili na. Balikan. Mahulog. Mahal ang bayad. Pag mahulog, mahal ang bayad. Ay, di mo pahulog. Hoy! Pag mahulog, mahal ang bayad. Gunit yun. Napulo lang na sila. Oo, pulo lang.
10 lang. Laka na din. Laka na. Ha? Apel ka? Paano? Oo. Pero pulo lang ha. Ang di ma-apel sa pulo. Oy, si Benji, una ha. Tanan nagbayad ha. Jim, rakulag isa Jim. Ha? Ay, si JB masakay? Isa, sa ading isa. Tama. Ara si ading nga. Hantod sa sunod na to nga video, ang banana boat experience sa Kipaliliboys Tingas. Abangan dinhi sa Dodge Torta. Thank you for watching. God bless everyone.